sa panultihon 16, bersikulo 33. Nagsulti diri nga, magrepa ang mga tao, aron masayra nila ang kabubuton sa Dios, apan ang Ginoo ray magbuot sa tubag. So, familiar mo anang magrepa or sa English pa, casting lots. So, sa una dong panahon, mauni ang ginagamit nila para mahibalaan nila kung kinsa ang tao nga ilang pilion. For example, mogamit sila og mga coins, mogamit sila og mga bato, mga straw, o bisag unsa nga object para lang mabalaan kung kinsa ang tao nga i-appoint sunod, or sa other term pa kana mga raffle, diba, para may balaan nimo kasi makadaog. So kinsa ang first prize, second prize ang inana. So nahitabog gihapon na siya sa Acts. No katong panahon nga syempre diba 11 na lang kabok ang apostles tungod kay ang ika-12 unta kay si Judas Iscariot, apan kay nagbudhi man siya ni Lord. So nawala na siya sa ika-12, so 11 na lang. So kani nga time ang mga apostoles nagampo sila sa Dios, apan naa sila duha ka tawo nga gipilian. Ug kaning tawhana mao si Justus o si Matias. Apan sa dihang sa wala pa nila gibuhat ang pagripa or pagkastlats, nagampo sila sa Ginoo. Unsa lang gingon? Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa itudlo ka namo kinsa niining duha ang imong gipili. Nga mopuli sa pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. So human nila pag-ampo ato igsuon, didto dahin sila nagsugod og ripa. Ug sa ilang pagkastlats, didto nabutang kang Matias ang kastlats. So nagpasabot nga siya ang napili adto nga higayon. So nakita nato sa panultihon nga kita tao, pwede ta magbuhat og mga raffle, pwede ta kanang magkastlats bisan pinaagi lang sa coins o intang unsa imong gusto, hari or kaning kuan sa imo tao o corona. Napapilion ka diba pag itsa din nimo kay kung unsay mo gawas ana mauna na ang resulta. Pero sa tinuod lang gigamit pud ni siya ni Lord as an opportunity nga biski kita tao dili ta kabaloon sa kababuton sa Ginoo. So syempre duha ka buk ang ilang gipili nga maoy mopuli sa ika-12 ka apostles, pero kang Matias ra gid nahulog ang katong ilang pagrepa. So mara na siya igsuon, si Lord lagi magbuot sa atong tanan, dili kita.